Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi nining akong suliran. Itago lang ko sa pangan nga Cardo. Hingkod ang pangidaron, usa ka retired police. Minyo og may mga anak. Taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ATM nga naprinta human ko mo retire. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ilamsab nimo ang imong pensyon, dong? Ingon nila tingaling ni Ana, day, aron makagamit ta sa akong retirement nga bolto para makapundar ta kung unsay mayong negosyo nga atong nahuna-hunaan. Aron may kalingawan ko human ako og retire. Oh, ikaw, good. Unya, dugay pa kang magpensyon, ana. Kay maglamsab man ka. Mga after 3 years pa, musuod sa akong ATM mga akong monthly pension. Nahala. Pagkadugay pa biyaan na eh. Okay. Kinahanglan tarungon lang yun nato o gamit ng retirement ni mo dong, ha? Kay kadugay pa ni anang makadawat ka sa imong monthly pension. Ingon na din na pa? O, retire na ko. Ug may lamsam ko sa akong pensyon. Aw, ikaw, kung si Mayo. Mao kamo sa imong igsuon nga si Mario, pagtarong mo sa inyong pagtuon, ha? Kaya ko naningkamot yun ko nga matuman na inyong mga pangandoy nga makahuman yun mo sa inyong kurso nga engineering. Kay duha baya yun mo. Dili lalim ang gasto na yan, ha? Unya, retire na biya ko. Ayaw ka bala ka pa. Paningkamutan na mo ni Mario nga maproud ka na mo kung mahimo na niya may mga engineer sa umabot. Ay. Dong, may problema ka ba? Kining losing man ang atong lisod lang negosyo, day. Bisig unsa na ko bawi, di man gyud mada. Ug kun ato pa ning ipadayon, ay magkautang-utang ta gyud ini. Unsa? Mao minta sa iyo pa no. I-close lang nato ni. Aron dili ta mosamot ka alkansi ni. Ka mas malkansi ta kun magsige pa ta og sweldo og mga tao o sa ato mga trabahante nga wa na tay nakitang ganansya. Kasayang sa gitukod nimong negosyo, dong, oy. Sayang yun tinuod. Pero sama sa giingon sa uban, negosyo murag yung sugal. Nitake lang sab ko sa rest kay nagtuo kong mulambo. Pero di lang yun siguro para ato na ni negosyo haday. Cardo. Dong, wa naman tay kwarta. Ug dili naman ta kaapa sa mga kinahanglanon sa duha ta ka mga anak nga nagtungha sa engineering. Unsa man? Paundangon na lang sa nato sila. Ayaw day kay nakita ko ang panikamot sa atong mga anak nga makahuman sa ilang pag-eskwela. Unya unsaon man nato, ana? Nga dili naman ta kasapar sa ilang mga panginahanglan sa pag-eskwela, sa ilang tuition. May mahimo pa ta. Unsa? Unsay may mahimo pa? Gawa namang gyud ko'y nahuna-hunaan. I-prinda ko na lang ning akong ATM. Unsa? Ay, graduating ng atong duha ka engineer nga anak. Unya, paundangon na ito hinoon. Dili sila makaundang day. Mangita kong paagi. Mangita kong kaprindahan sa akong ATM. Dong. Unya, asa masad ko na ni mo iprinda. %10 ba interest na ako sa akong lending, sir? Nya, okay ra nimo? Ha? Dako asab na itubo ni mo, ma'am. Na, mo namang yun na itubo ko dun, sir.
Pero di ko mamugos ni mo, ha? O, kung dakan ka na, bahala ka. Pero ingnon tikag nakhatag ko ni mo anang 300,000 nga imong gikinahanglan. Oh, ha? Tungod sa grabing panginahanglan para makahuman ang akong duha ka mga anak ng mga engineer nga na-eskwela, napugos ko sa pagprinda sa akong ATM bisag taas kayo ang interes niini. 10% ang tubo matag buwan sa akong 300,000. Nakahuman ang akong duha ka estudyante nga mga engineers. Kapan nagpasaansab ko sa tubo sa akong kwarta nga perting dakuha. Ugon niya, oy, niabot na og pila ang akong bayranan nimo, ma'am? 630,000 na, sir. Uy, Mani mong utang nako. kadako na gud niya na, ma'am. Mo sa tuig baya, sir, ha? Karong sunod buwan ng imong utang nako nga 300,000. Uy, Nya 10% gud matag buwan. Nga sa ato pa, 30,000 matag buwan ang tubo. ah, Sa unsi ka buwan kon bayran ko nimo ron, 330,000, di ba? oh, Plus sa principal nga 300,000, wanang 630,000. dako ana, ma'am. Uy, di man ko kabayad, ana. Na, di jud ko mahadlo ka di ka kabayad, sir. Kay, niaman ako ang imong ATM. Oh, Og pila ka buwan gikan karon, magpensyon naman sad ka. Aw, imo ra lagi ni maimpas, sir, oy. oh, ma'am. Hala, dako anagod ana dong. Sobra to nga sa milyon. Maulagi day. Sao man na to, ani, uy. Kadugay pa na ko nga makadawat sa akong pensyon, ani. Ang linding na tingali ang magkupot sa akong ATM hangtod nga mamatay ko. Mamatay na tingali ko nga dili kasuway nga mukubra sa akong pensyon. Dong Cardo. Unsa may buhaton ka ini, oy? Unsa man? Kung babayaran na to ang principal ana pa, ihatag na kasilinding ang imo ATM? Aha. Oh, dili pa ko siguro. Pero kuan man gud, asam tag ibayad sa principal ni higayon nga 300,000 sa baya ang principal ato. Pa, panahon na nga kami ni Mario ang mutabang nimo ni higayon na. Ha? Bayaran ta ng principal aron mabalik ang imong ATM. Pero asam lagi mo kwarta nga ibayad nga mo pagani pagkahuman ninyo sa inyong pag-eskwela. Kining may nahuna-hunaan ko pa. Sa bangko ta mangutang para bayad ana. Kay gamay rang interes kung sa bangko ta mangutang. Oh, ha? Ngano bitaw tuod no, mawata ka huna-hunaan na kani adto, Cardo. Mao lagi. Mas may pang ato mga anak kay nagkahuna-huna pa ni ana nga mas gamay day tuod ang interes kung sa bangko ta mangutang. Ay, pastilan. Siguro, dili mo abot og ingon anak kadako ang atong bayranan. Maunta. Pero sa unta man, uwahay na ang tanan. Nakautang na tag ini anak kadako. Dako kay tubo. Ihatag sad ka sa imong nautangan ang imong ATM kung makabayad ka na unya sa principal. Ha, Cardo? Na, pasiluan di ko pa ikahatag ni imong ATM, sir. Unsa? Kay, wa pa man mo mabayad ang interes. Ah, Unya, kung ihatag ko ni imong ATM, alkansi ko. ha? Di pala ni mo mabayaran ng imong 330,000 pesos? Unsa? Wa gyud ihatag sa akong giutangan ang akong ATM bisan kung nakabayad nako sa principal sa akong nautang nga 300,000. Kay wa pa kuno ko kabayad sa interes. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakautang ko sa lending og 300,000 pesos. 10% ang interes.
Pag-abot og 1 year, nag 630,000 na ang akong utang. Gibayaran ko na ang principal. Obligado ba kong mubayad sa interest nga nagbayad naman ko sa principal niini? Ikaduhang pangutana, wa pa ihatag sa akong giutangan ang akong ATM. Siya ang nagsigkubra sa akong pensyon. Pwede ko ba makuha ang akong ATM ug ako na magbuot unsaon ko pagdata ug bayad ang interest sa akong utang? Ikatulong pangutana, mahimo ko ba nang ipa-block sa bangko ang akong ATM? Aron ako na makakubra sa akong pensyon o magkabuot pila ang akong ibayad sa interest sa kwarta sa akong nautangan? Ikaupat o katapusan, dili sab ka ako kasuhan sa akong giutangan nga lending kung ipa-block ko ang akong ATM aron dili na siya kakubra sa akong monthly pension? Unsa man niya ang mahimo niyang ikaso nako? Palihog tabangi og tambagay ko. Kini ang akong suliran. Cardo. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw. Kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, medical, personal, behavioral o mga problema nato sa mga ginadiling droga, ato ang mga, of course, emotional nga mga problems ug unsa man ganina ato ang mga giagian sa ato ang kinabuhi. So muna, ay namog pagdugay, ipadala na ang inyuhang suwat suliran diri nato. Ang ato ang email address, suliran_612@yahoo.com or ang ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender kani si Cardo, nagsuwat ni siya kay kabahin sa iyahang ATM, no? Retired na ni siya pag 2015, naglamsa man ni siya. After 3 years pa musulod sa iyahang ATM, iyang pensyon. Para matapos ang iyang duha ka engineer nga gipaskwela, iyang giprinda ang iyahang ATM sa lending. Para lang mo graduate ang duha ka engineers, mautong napugos siyag prinda, bisan 10% ang interest kay iyahang huwam, 300, naabot og 300,000, 1 year ang iyahang utang. Pagkwinta na niya, niabot ng iyahang pensyon, nagkwinta niya, niabot og 630,000 na iyahang utang. Gikan sa principal amount nga 300,000. No? Hangtod karon naa pa ang ATM ngadto sa iyahang giprindahan kay wa pa daw siya nakabayad sa nakahuman og bayad sa utang, no? Unang pangutana, nakautang ko sa lending og 300,000, 10% ang interest, pag abot og 1 year, nag 630 na iyahang utang. Gibayran ko na ang principal, obligado ba kong mubayad sa interest? Nga nagbayad naman ko sa principal. Okay. I think, no, ang akong pangutana, kanus-ama nimo na bayran. Ang utang, karon manggong mga panahon na, no, sa una, naatay gitawag na usury law, meaning gikontrol sa ato ang gobyerno kung pila ra ang pwede nga interest nga mapatong anang mga bangko o kanang mga nagpalending. Kaso lang, for so many years now, gitangtang na nila ang usury law, unya karon murag naanag yun dakong leverage or makabuot na gyud ang mga nagpalending kung pila ilahang utang. Mo bitaw na kanang 5-6 dagko kaayo. Now, sa balaod manggudpud nato, ang kanang paghuwam, no, kanang arrangement sa pagpanghuwam, sama na sa usa ka ordinaryo nga kontrata, diin nagkasabot mong duha sa terms and conditions sa inyong pagpalending o pagpangutang. Meaning to say, kung pananglitan kibaw ka nga 10% ang interest, unya nang huwam gihapon ka, kabalo ka, yan na mo'y klaro nga kasabutan, ni pirma ka, wa ka pugsa, wa ka tiuni, wa pug ka ilara, no? Nakasabot ka klaro, sakto kas pangisip, kamong duha, mahugyod nga valid ang kanang maong contract. Now, ang ako ang pangutana lang is, kumayon kag 10% ang interest, no?
mangutan ako kung kanus aman to nimo unsa pud nimo kadugaya na bayran ang katong maong utang nimo, no? Pila man pud ka tuig, wa man gud sad sa imuhang suwat kung pila ang sumada. So magdepende gyud na kay usually kung nakabayad na kag sa principal, then dapat wala na kay utang, no? So mas maayo imo nang ipasumada. Ang kaduhang pangutana, wala pa nahatag sa ako ang giutangan ng akong ATM. Siya ang nagsigi og kobra sa pensyon. Pwede ko ba makuha ang ATM? O ako na'y magbuot unsaon ako pagdata og bayad ang interest sa akong utang? Actually ba, di ko kasabot ana mo yung kagprinda sa imuhang ATM. Kay kung pananglitan di ay og mag-over the counter kag adtos bangko, pwede man na nimo kuhaon imong kwarta didto. Nga di na lang nimo binlagsod ang imuhang kanang sa pensyon or ipablock to nimo kato siya nga ATM unya magpa-issue kag bag-o. Kung pananglitan di na gyud mo magkasabot unya paninglan na lang siya klaro nimo no sa lain nga pamaagi basta kay para nimo kung bayad na imong ATM nakabayad na ka sa utang unya wa lang gyud mo nagkasabot i-declare na lang nag-lost ang imong ATM nga tus bangko mablock na di na niya magamit magpa-issue na lang og bag-o. Okay? Or kay lamsa man ni mergwa naman kay madawat monthly ani, then kuhaan na lang tong kwarta ni mga tus ATM, ibali na lang naglaing account para di na niya magamit. Ikatulong pangutana, mahimo ko bang ipablock sa bangko? Dere, ang ako ang ATM, aron kay naay makubra, ako na magkubra sa pension o magbuot pila ang akong ibayad sa interest sa kwarta sa ako ang nautangan. Yes, of course, pwede kaayos nga tanan, tungod kay para kung tinuod yun nga nakabayad na ka sa principal ug nanubra na pud ang iyahang pagpaningil nimo, no? Then I think it's better para wala na lang kay di na pud ka magsigig hatag niya alkansi na kaayo kas nga tanan, ipablock na lang na sa bangko unya ikaw na kubra magkuha kag bag-o nga ATM or kuha atanan, no? Unya kung wa na nay musudin wa na nay gamit nga account nimo pag-abli na lang bag-ong account or if not then ipablock to nga ATM pagkuhag bagong ATM. Ikaupat ug katapusang pangutana dili sad baha ko kasuhan sa akong giutangan nga lending kung ipablock na ko akong ATM aron di na siya makakubra sa ako ang pensyon. Unsa may mahimo niyang kaso? Dili kaniya mapablock tungod kay number 1, kung sakto ang imuhang gisulti nako nga nakabayad na ka sa principal wa na para nimo wa na kay utang, then I don't think dili man kaniya makasuhan. Or kung mukaso siya kay para niya then okay lang kay para mahusay pud mo no na pamanahigayon di man na kasong kriminal pud ang pagpangutang, di man sad na kasong kriminal kung imong giblock ang imong ATM kay tungod kay para nimo nakabayad naman ka unya di naman niya ihatag. Di sa korte na lang mo paghusay or kung silingan mo patawag na lang sa barangay kay para ma-mediated mo, no, na ilupo, na kapitan, nga makasuway husay ninyo, matarong ninyo sumada, kay kung base na sipyat sad ka sa imuhang pagkwinta, bayran lang po nimo. Pero kung siya po'y nasipyat, at least, mahatag niya balik imong ATM, ug dili gyud pud mo magkasabot, ipablock na lang na, nya adto na lang siya papaninglan nimo ngadto sa korte. Kay at least, dili pud ka kanang problema, okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Sa ka. Maayong adlaw sa mga artista, mga tawag kinabuhi na akong sugilanon. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, ning sikat na kayong handumanan sa kaawit. Ako si Lindon. Sa dili pa kusugdan sa pagsaysay kinakong tampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kinabuhi, musika. RMN Drama presents Handumanan sa ka.
siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Surigao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lindon. May bata man nagilak. Ang ako naman sa rong anak. Gino ko, magdali ko. Tigaligaon sa ni Girling among anak. Ipaspas ka mo kang bata ka! Kung dili ka ginmahilom, ha? Hilom na! Hilom na! Kagamay pa na. Ibo naman nagibunog. Ambi ng bata, be. Ambi na. Ipalayo gina akong bata, ha? Kitingalig ba patay ko na? Oh. Samok! May pagway anak! Girlie! Ay, sabta na lang ng imong asawa. Bago pa manggod ng nanganak. Ma, liba na kabuan sukat siya ng anak. Si Aron man sab, uga pa siya maka-adjust. Lindon, hain kay maayo kung imo na lang na ipakita og doktor ka na imong asawa. Kung unsa gyud matuod niyang kahimtang, kung anong ingon siya ni anak. Ma, ibawag ka. Ang akong kita, igor agis kong pamilya. Wala nang extra pa. Pwede naglog kayod, ma. Bisag, paigo lang para paggatas kong anak. Kay, di mapatot yun ni Girlie. Sagdagan siya gatas, di niya patot yun. Ah, siya rugod. Di magutok ang iyang dughan. Oh, kung mapatutoy man gani, tagsargod kayo. Nano niya, saan mo lang na nimo ron, ha, Lindon? Kami mo pa-check up sa mong anak kung wa kay plano. Pa, dili man sa ingon anak. Apikip lang gid kay ron sa kwarta. May nanguya bitawon ta ni Girlie nga maayo kahimtang. Ikaw magiging gipili. Nga utrong pobre parehas na mo. Pa, naningkamot sa day ako? Unya, asa na bang kuto bang imong paningkamot, aber? May nakita bang resulta? Ni asenso ba ang inyong pagpuyo? Wa, pobre gihapon. Nag-antos gihapon ang akong anak sa imong mga kamot. Pa, nagkauwam na kong kwarta. Akong ipatanaw sa usa ka doktor ang akong anak. Pa, ug kung unsay mamahimong resulta sa akong pagpatanaw niya sa doktor. Mo desisyon ako alang sa akong anak. Kung ipabilin ko pa ba siya nimo kauban ang akong apo, o ako siyang bawion gikan nimo. Kauban usab niya ang akong apo. Nag-postpartum ang imong asawa. Inungdan nga naingon siya ni Ana. Pa, maluwi ka. Ayaw ko asigurali o kakamong anak. Makaatiman ko niya bisan kung may trabaho ko. Di ba na ko siya pasagdan pa? Nakadesisyon ako. Pero pa, dadoon ko si Girlie. Manlarga kami sa Manila. Adto na kami manimuyo kauban ang akong maguwang dito. Pa, ayaw taon, maluwi ka. Maluwi ka na ko pa. Si Girlie lang akong dadoon. Ug ibilin ko nimo ang inyong anak. Maluwi taon ka. Ayaw ko ang inahan sa kong anak. Paamahansap ka. Gani, naginusara kang nabuhi ni Girlie. Kaysa yung mibiyang ugangan ko babae. Tanan mo pagmahal, natingop kang Girlie pa. Magkasabot kay ka, anak. Nabati mo na ang akong hukom do. Ug dili mo na ka na mausap. Pa, ayaw pa. May mamulod ko si Madubangan. Ayaw ko ay kinahan akong anak. Maluwi ka pa. Ma, wala akong asawa. Ay, inaya-naya ang imong kaugalingon, Lindon. Kung saon taman,
Nga gibawi man sa iyang amahan si Girly. Ang minangdano na lang nga iyang gibilin ang imong anak. Kalami ba yung ihiko ko eh? Sa mga school. Wow! Ka-good boys kong anak. Bright pagi kay ka. Naliwat kas utok si mga inahanda. Huwag ka maliwat ni Papa. Pa, asan naman din si Mama di ay? Ingon ka mo balik si Mama. Wa palaki. Gananak to ko nga mo balik na siya. Aron siya na yung mutaod sa kong medal. Anak. Kuan. Ate na si Mama. Apo, sige na. Oras na sa imong pagpahuway. Ha? Katug na dito. Naandam ko na ang imong hidaanan. Wala na. Tuog na ko, Papa. Sige anak, sige. Padayon lang. Good night. Good night. Nabati ko ang inyong gipanagsultihan sa imong anak. Nanungwa man lang ni mo sulti sa tinuod ang imong anak, nga halayo na ang iyang inahan, ug may lain ang pamilya. Ma? Way batasan ug way uwaw katong imong ugangan nga lalaki. Tiaw mo ka na. Gipugos niya sa pagpakig-ipon sa laing lalaki ang imong asawa, nga nasayod magidunta siya nga minyo na tos Girly. Naw, kwarta ka to ugangan ko, ma. Mao gyud. Utros ang asawa ni mo ay. Kikalimtan nilang musdayon. Utros ang to. Ginoon nila mag-igo nila. Kana. Maunay husto lindon. Isalig na lang sa Diyos ang paghukom kanila sa amahan og anak. Labi na si Girly, naway baruganan. Iyang gikalimtan nga may baan na siya og anak nga nakinahanglan niya. Naayo naman unta siya sa iyang sakit. Pero gilubong mo niya sa hingpit. Gilubong mo sa kalimot. Mga way batasan. Ma, imo na ginang gibiyaan. Dili na ta magkita. Diyos, ma. Ayaw ka malaka naman ni Dudong. Pa, mamaulit na to, pa. Namaulit naman ang nihatod sa lubong ni Lola. Dong, waan na si Lola ni mo. Kita na lang. Ikabala ka pa. Iyaman ko. Di ka pasagdan pa. Anak, kung nagay ko pa kung dayon sa una, sa nangibiyaan kita ni mama ni mo. Unsa na kayo imong kinabuhi, no? Po. Mamauli na ta. Sabay na ta magsulti. Tingali panahon na ron nga, masayod ka sa matuod. Mao kini kita dibukan nga hitabo sa mugugma ni mama ni mo, anak. Din gipili niya hikalimtan kita sa hingpit. Kaluoy din na to pa, no? Pero nagpasalamat na ko. Ngawa pa tayo ng akong tapaghikog. Dili ko makita. Nga nagdakong tarong ubagaha.
nasubay ka sa hibingdahan. Eh, wa may makagiya ni mong amahan. Sagdi lang pa. Magbasol na sila silang gibuhat ng tapay. Ila pinas mama. Nasilag ka ba sa imong inahan? Huwa pa kung mahibaw pa kung saon di ka pagtubag. Ang nasabtanan ako nga grabe ang akong kahiubos sa akong inahan. Sobrang kasakit na ko ang maong kamatuoran pa. Ipasalig na ko ni mo pa. Usan na nakatuig ug bulampos na ko. Ihatag na ko ni mo ang maanindot na kinabuhi. Bugti sa imong pag-antos na ko. Anang ninyo ni Lula ang akong kalampusan. Nandap ko na misa. Huwag nakaluto na ko. Mabuti ka rong taon si Dudong. Pa! Oh, nandad eh. Di na kuskusina, anak. Lahusan lang dire. Pa, damata pa oh. Muna'y unan ako sweldo. Uy, katagan ko din eh. Hindi na namay mo. Kuwai-kuwain eh. Kung gusto ka mahatag na ako, gamay lang. Ayaw irot paghatag na ko imong sweldo. Ikaw na'y bahala mo budget sa akong sweldo pa. O sa ubang galastuhan din is bahay. Uy, kalain ba yun, anak? Dili ko gusto magkupot sa imong sweldo. Di alang lagi na imo pa. Mangayo lang unya ko nimo kung doon ako'y paliton. Uy, isa pa nung nangigkatawaran. Kaniyot lang, naana. Oh, tabi, kinsay imong gipangita? Ikaw ba si Tito Lindon? Pa? Ano pa? Kinsa na ang atong bisita pa? Ikaw tingali si Kuya Dodong, no? Uy, ngano nakailag ka sa akong anak? Kinsa ka man di ay? Ako si Linlin, ang anak ni Mama Girlie sa laing lalaki. Patay naman siya. Ha? Naningkamot ko nga makaabot din sa Surigao. Aron makita kong akong maguwa nga si Kuya Dodong. Og pahibawon mo nga patay na si Mama. Tulo na kabuhan ang nakalabay. Huwag ko magdahom nga mamatay si Girlie. Nga bisag sa katapusang higayon, magkakita, magkapangayo tagpasaylo na mo ni Dudong. Ang iyang anak nako. Ngayang ibiyaan, tungod sa iyang amahan. Dugan ko nagpasaylo niya, tungod uga lang sa mong anak. Nalipay na lang kung nagkaila ang nagsuon, si Linlin o si Dudong. Liwat usap kay siya ni Girlie. Nabalik na siya sa Manila, apan nagpabili na ilang komunikasyon sa iyang maguwang. Nagkasuod akong anak, o kaya igsuon sa gawas. Dinhin lang kutob. Dagang salamat. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Lindon nga taga Surigao City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan kinabuhi musika. Ang mga kaagi gibahatan og duwa sa radyo ni Miraluna Tubolak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa pamada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.